Hello guys, madung hapon natang tanan. So karong hapon na day guys, gikan ko nagkuha ni Aliana og ni Lixie. Diyan na disgrasya pagkatang tiil kay nang laba man lay ko ganiya nang hay-hay ko diri likod. Pag hay-hay na kay nagtiniil naman ko. Nakatunob ko kuan day kahoy bitaw nga nailansang natunog. Ha? Ay jealousy. Natunog taas-taas pud ang kuan. Si Ate Ali may nag-ibot kay ingon singgit kog tabang te. Ni ba pagtunob na nga ning kanggit ag kuan. Karon ganget-nget na. Nga ko dari kuan guys pasyon. Hindi gikan natop ko sintir kay basig nay anti-tetanus nga inject ba. Inja wa man kuno kinahanglan mo kuno kami mo palit ja kinahanglan pag nairesita sa doktor ja wa na may doktor pero cut off na kuno kay daghanay nagpa-check up. Ma, mama sama. Na man good na. Puti. Garay. Wa ko pasyon ka na nahinog. Sa balde, tabay ko ba? Dari sa kuspasyonan guys, kay kita ko hinog. Hinog naman ko ni, nahilo na. Muka sa upaw dani, muka gan. Yatag ni ati upaw bi. Aw ni Mama Ali ba ni og ati upaw, kasi muka nila. Kaya di ko pasulabi dani. Hinog na. Was purami dani nanguha ganihan ay nanay mga hinog noon ay. Di man, dani rasbay. Tagay pas upaw. Da, hinog. Naday tayo blender. Dana bay daghante. Naman kayo nangadyo ni mo, te. Dani daghang hinog dari. Nangayelo naman, di hinog na ni. Da, gaya. Da, nagaling nahog. Ano magingan be? Bijahan sa kang mama kay mag-work sis mama. Karejit. Agpaan, gibutang pa cellphone. Nangunaw baka ka? Wa panay karejit. Ano te, abri ko na. Ugma diba? Hinog man. Humotra ba? Daot. Dalag ang estudyante. Unsa man be? Ha? Tara nga imong tingog unsa? Wow, na perfect ka sabi. Tanaw ko. Very good baby. Nga very good ha kay mag-work na bas mama. Ay nahanap pa ni. Mama. Perfect didi ay por. Unsa man itong taste? Sayop sakto. Lixian. Very good si baby. I love you. Magbiniutan pa ha. Ikaw. Ay, pag chinilas na tangtanga sa na imong sapatos kay init. Nang gituzo guys. Og taas og medyas. Ang gipalitan gapog bag-o kay atong mubo rapod madyo ng taas kaya ron iba pa kag lamok ni dang bagtak. Ana na i-arrange sa imong envelope ng mga check. Wala ba nang itampal? Hindi, itampal ko ng atin sa ni. Salamat ka tutis imong tambaw. Ti Ali. Ato dapit. Do. Di paglubog na. Kaya mataga kay nga naman ang ito siya. Init. Agay agaray. Hapdes. Arabi nga prisa. Mana lagi. Hapdes lagi ni. Baru mana makaadyo. Mana makaadyo. Ito pala yung tuhan ng ma. Grabe nga prisa, uy. Hapdes ba ito karon? Nga na sa swagit ko sa atan. Grabe ni malasa, Jed. Closaxilin.
Narag tambal, grabing dagka pa ning tambalan ni. Kutas ra pagkajid. Og makainam ko na ning Music Club kay kutasan ko. Ingat nanay mo kuno dai ni Eja kay kasuway pus nanay dani sa unag inam. Kaon di kuno daghan kay mao nang arong di akutasan. Kuan man ni kaning mao ni si Jago Music Club kaning isa tung giturok di isa may pinamik. Hello guys, madjong gabi na tang tanan, gabi na ron ko naka-vlog guys kay gikan kog kuan kan dihay kay nagpa-inject ko sa ahang tiil kay na disgrasya lagi ko gahapos lansang nakatunob kog lansang banto nang hay ko likod ja karon pa ko nang adlaw naka pa-inject kay wa may doktor sa center gahapon. Lain ang lawas kay nihubag ang tiil jagi na may resita pod nga kipalit nanapay resita nga napalit ja karon kuan arang ini tagahang kalawasan sakit kadong tiil ilakaw ja adtum ta korog kuan tagbilaran kay na may nagchat sa katong kauban nagtrabaho sa una nga modiop kuno si jaog kuan sugod ron pitsa 3 hangtod pitsa 9 ja kananglan kuno ni jagnay karilibo baka kapuli ja ako unta to gahapon may nagchat ja karon nang ta kumadto adlaw ja kay atlan man nga na disgrasya ang tail pahuway sa kog kuan kay ingis na ipahuway sa kuno ni karon di mahubag og samot kuan ka dong grabe ngat-ngata karon pa pag ko nakasuway dani ngatan og lansang ja genjikan ganihas ang baktan grabeng kuan ngat-ngata ja wala gini imbis kay happy tanong birthday na disgrasya na may hinuog tiil ja tambal pa dit kay dagka go ang Music Club banto giresita ja napay may pinamik noon para mas ngat-ngat ja agingan sa doktor ganay kasab-an ko kay dapat kuno gapon gipa-injikan diretso kasab-an ko kay nahubag naman ganiha pagtan-aw ja isandal kuno nang tiil sa duha ka unlan arong di kadyo mong hubag kay namuha na kuno katong samad bitaw nga natunog kay hubag na tara sige jacket ko bisag arang iganga gipang igang sila dari sakit nag-jacket ko kay arang ini talaga ang pamati maram ko kay nang tanan din ta ko magpa-injection ja ayang yun man sila nanay dari nga delikado kuno di may magpa-injection kay anti-tetanus. Malasa ka do. Pahuway sa ko guys. Amaran yung vlog guys. Salamat sa isang pagtanaw. Pasensya na mo sa vlog. Kalapiso ko. Wala ko magdahom nga madisgrasya ang tiil. Bye guys.